Siyempre, kaya di marunong man ta, mudaog lang tagway tira-tira. Kaya atong baraha, sige lang gabay sa kontra. Di, atong idiga, ana man na. Siyempre, mukubra pud tao eh. Inita sa balay eh. Samutan sad sa kalaay. Ato ni kuto na tong sinsiyo be. Kung malingaw bataan ni, nga to tagbilyaran. Kung di ba ni mapildi, ana man na, lingaw-lingaw lang dyan pawas kalaay. Siyempre, yun sa atong dugayon. Mag-ilis po sa ta, ana man na. Okay kayo, dali ka ilis. Kaya di ano ito dugayon mo, ato na talayon, ana man na. Siyempre, kung bati pa natong Jordan, ay radyo ilaka o kaysa sa Spartan. Wala kay tadiha naglangan, ug sugda na din na sa tong migo. Pagkahuman og baik sa tumigo, iyang gimano para kung kinsa timo burak og una sa bula. Ana man na, siyempre giburakan na sa tumigo og nasud ang 4, siyempre abay ta diha dapita. Unya kita na sa imusunod mo tira nya wa man tay binta, hirada lang isa. Di ara kung migo nga usa, sud ang 9 abay na sadta. O di ba? Mudaog redyud ta ni guway tira-tira. Kaya tong baraha muabay man sa kada tira sa atong kontra. Siyempre, di marunong man ta. Ana man na. Di ara, kasayang wa masu. Pero okay ra, kay kita na may nagtira. Imposible, di ta kasodan ng bulaha. Nagungong naman ni sa buho. Halasay ta, di marunong baya ka. Sudla ha, nagtanaw ra ba mga followers diri Basin i-unfollow kanila. Ana man na. Ana, jud, nice shots. Ingon di marunong. Di marunong jud di ay kinakatsambara man. Ana man na, di ba wala na sunod karon. Tanawara na yatiraw. 1, 2, pak, kumbati, hay na. Naisod pa, wa na, tsambara dyan to di marunong. Di ara, ang pinaka-idol na ko ang nagtira. Bundaki kol. Agoy sayanga. Di ara, nitira nga tong idol sa lasbol nga bula. Siyempre, daog na taana mga amigog amiga. Alag duha ra ta katira, basta importante ni daog ta. Og nalingaw pud ta. Ana man na, nitira tong idol sa yang lasbol. Pero wala man na sod. Siyempre, ang ato ang baraha, ready to diga naman, ato na ni diga. Di lang kayo natudugayon. Siyempre, mukubra po ta sa ato ang kwarta. Ana man na, shoutout din ako kung idol, no? Si Ryan Martinez yaon. Diba? Ako na po idol lang naghatag sa baraha. Kaya siyempre, siya na po'y daog. Ay, niyo naman ang puti o kasod. Binta ka na tay city diha. Gisundan sa tumigo, siyempre gisod niya ang uno. Way problema kay nakabay man ta diha sa atong baraha. Tanawa, di ba naa? Ana man na, ay tira 8 na po na tumigo diha siyempre, matik na naputana. Ay, tira 2 naman po ni si Migo. Wala man tana. Tira, gisa itong maayo idasok pa, kumbati pod. Lopig yun tani sa tong kontra kay manghurotay magbola. Pero sige lang kay importante malingaw ta. Ana man na, diba sipiat laya tua. Ana man na, dara, usapon niya tong idol may kay mudag tira. Gitabakan ka na asa ka na. Pero mo niya ako pinaka-idol nga tira. Diba, walang damha sa buhok ni dagan ang bula. Siyempre kay di marunong man ta. Kita na po mo tira. Kasiksira ba? Tira data sa 3 kay maura may binta. Binta kay nakapasod gud og bola. Tanaw na to kung nabay sunod pero na ay binta. Pero last ball man pud ang kontra. Ari lang nato tirahan. Tirada na lang ta diri gamay sa unahan. Ana man na. Aritas 12 be kay murag na bakuti man ni. Hinahinaya na tanig tira kung mugawas ba yun ni. Ana man na, siyempre kay di marunong man ta. Imbis atong unahon 9 nya last ball man kontra. Wari lang sa tas 12. Diba ni gawas ya. Kuyawas akong idol grabe mura sa gituyo nga shots siyempre murag kapoy naman og duwa undang na ta kay last na lang man ni. Unya kay gigotom naman ta sakto ra. Ana man na, siyempre di marunong jud ta.